Voluntaryong Misurender sa kapulisan sa Tagum City. Nitong Pebrero 4, ang usa sa mga suspek sa pagpatay kang Police Staff Sergeant Renato Casauay Jr. sa Bulacan. Ang suspek nga nailhan nga alias mo na 28 anyos ug residente sa Paglubong, Bulacan. Nang gi-turn over sa Tagum City Police Station alang sa hustong legal nga proseso. Sumala sa report, misurender ang suspek alas 8:44 sa buntag adto na sa Digo City Police personnel. Human nga mibutyag sa usa ka confidential informant or intelligence person nga nalambigit siya sa krimen. Nitabo niadtong Enero 24, 2026 sa Felizima Subdivision, Mohon, Malolos City, Bulacan. O gikasabutan na nga sa Tagum City Bus Terminal ipahigayon ang formal nga pagsurrender. Busag gi-endorso siya sa mga operatiba sa DCPS, Regional Intelligence Unit 11, Original Special Operations Group 11, ngadto na sa Tagum City Police Station. Ipasidunggan ni Davao del Norte Police Provincial Director, Police Colonel Glenn Cristines, ang maayong koordinasyon sa mga unit nga nagpaluyo sa operasyon. O giingon nga ang voluntaryong pagsurrender niini nagpakita og lig-on nga intelihensiya sa kapulisan. Alayon ni ini mga kasama, gikumpirma ni Bulacan Police Provincial Office Colonel Angela Carceliano na nagpositibo sa illegal nga droga ang 7 ka mga suspect sa pagpatay kang Police Staff Sergeant Renato Casauay Jr. nga nagpalgan sa usa ka septic tank diha sa Bulacan. Ug sa karon mga kasama, 4 na ka mga suspect ang ginapangita panggihapon sa kapulisan nga giingong kauban o accessory sa krimen. Kahinumduman nga mitanyag ang Department of Interior and Local Government kan DILG og 1 million pesos nga ganti alang sa pagkasikop sa responsable.